Matthew 5 verse 4, ready, begin. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Ginoo, nining mga orasa, kami nagapasalamat na usab sa imong walay puas nga paggiya sa among kinabuhi. Nga likod sa among kahuyang, likod sa among pagkalimitado lang, Ginoo. Kanunay ka nagatawag ka namo, kanunay ka nagapahinumdum, nga walay rason nga dili mi makapadayon sa pagpangalagad ug makabsan sa among paglaom diha nimo. Tungod nini, Ginoo, confident mi nga mga ipasaylo sa mga sala. Tungod kay buhi ang imong grasya nga imong gitanyag kanamo, himo aming angayan karon nga mo simba nimo, mubalik sa among kaugalingon nga isip halad sa mga tubangan. Gihangyo po na ko, Lord, nga dihugan nimo imong ubos nga lagad nga modala karon sa mensahe. Itugot imong balang espiritu mo imulihok kaniya para kanamong tanan. Usab, Lord, gipray na mo nga walay makababag nini nga parimbahon, mahiusa among focus, among kasing-kasing sa pagplastar o pagpamalandong sa imong mensahe. Salamat, Ginoo, nining tanan sa kaayo sa among kinabuhi. Kining nga panimbahon among gitugyan ug gisalig diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Manglingkod ta. Akong dadon ang mensahe ni Buntaga entitled Blessings in Your Pain. Ang mga panalangin sa Ginoo diha sa imong mga kasakitan. Nautanan ta dili ta gusto masakitan. Dili ta gusto disappointments. Dili ta gusto magmahay sa atong kinabuhi sa mga previous nato nga mga wrong decisions. Gusto tag blessings. Gusto tag usa ka kinabuhi nga puno sa panalangin. Malipayon, malinawon. Gusto tag abunda nga kinabuhi, healthy nga panglawas. Ug ang Bible nag-ingon sa Proverbs nga the blessing of the Lord it maketh rich, and He added no sorrow with it. Diin na picture out nato sa tong hunahuna nga ang blessing di sa Ginoo usak di kahulagway sa kalipay, nga makahatag ni kalipay sa tawo nga mudawat nini. Muisgotag panalangin gikan sa Dios kanunay ni makahatag natong excitement, abunda ug dili makahatag og kaguol. Pero sa giingon ni Christ sa Sermon on the Mount sa Matthew chapter 5 verse 4, na ay lahi nga hulagway ug picture ang blessing dinhi sa Ginoo. Ingon siya, blessed are those who mourn. Ang word nga mourn sa English gitawag din siya og deep sorrow. Lawom kaayo nga kasakit. Sa lawom nga Bisaya gitawag ni siyang pagbangutan, mga kasakitan. Iningon si Christ, bulahan ka kung naka-experience ka ni ani. So unsay point ni Christ sa pag-ingon niya nga bulahan ang tao nga naa sa iyang mga kasakit? Unsa nga klase nga blessing ang makuha nimo sa imong mga kasakitan? Unsa nga klase nga kalipay nga atong makuha sa panahon nga kita naa sa atong mga kagul-anan? Atong hinumduman nga ang Dios nakasabot sa imong mga kasakit. Dili siya usa ka judgmental nga Dios. Gani nasabtan niya nganong ang tao muhilak. Ang first word nga gimension sa Bible nga tears or luha nasa 2 Kings 20 verse 5. Mao ni ang time nga si King Hezekiah nagpray siya sa Ginoo uban ang iyang mga luha. Ug ingon ang Bible nga nakita sa Dios ang iyang mga luha sa iyang pag-ampo. Ug mao na nga gitubag sa Ginoo ang iyang mga hangyo. Kini nga luha nagpahinumdum ni nato sa kasakit dinhi sa kalibutan. Nga ang yuta puno gid ni sa mga problema, kasakit. Nagpahinumdum ni nga ang luha usa ni kahulagway sa imuhang pagbangutan. Ug ang last word nga gimension sa Bible nga tears nasa Revelation 21 verse 4 nga mingon si John
and God shall wipe away all tears from their eyes. Ang last word nga tears nga gimension sa Bible, naghisgot na po ni sa langit nun nga paghilak. Usani ka paghilak nga bunga na sa kalipay. Usani ka hulagway sa kalipay sa walay katapusan uban sa Dios. Na ang paghilak, usani ka lingwahe nga universal. Usani ka language nga masabtan dayon sa tao ug gani masabtan dayon sa Dios. Once makakita ta og tao nga nihilak, nakasabot ta nga bugat gid na iyahang gibati. Ug ang Dios nakasabot sa imong mga paghilak, gani dili kinahanglan nimo itago ang imong mga kasubo ug mga kasakit. Ug lisod usahay magpretend nga okay. Sa tinod lisod magpretend sa atong mga smiles. Tud kay nasayod ka sa sulod sa atong kasing-kasing nasamdan gyud ta. In fact, ang paghilak isa ni sa or part ni sa kinaiyahan nga gidesign sa Ginoo nato. Gitagaan ta niyag emotion mo nang malipay ta ug masakitan pud ta. So nasabtan sa Ginoo ang imong mga paghilak tungod kay naa say purpose niini. Ug isa sa mga purpose sa atong mga kasakit mo ni siya, number 1, sometimes pain is necessary for your purification. Purification means paghinlo, pag-purify, paglimpyo sa imuhang kinabuhi. Ang pinakamubo nga verse sa Bible naa sa John 11:35. Mga bata ka recite nini. Jesus wept. Ang si Jesus mihilak. Na usa ni ka question, kay ngano nga ang God or all-knowing nga God mihilak man? Nganong nihilak ha ang atong Ginoong Jesus? And of course, naa siya siyang human nature. Na siya duha ka nature dinhi sa yuta. Ang iyang pagka-Dios ug iyang pagka-tao. Ang paghilak dinhi ni Christ usa ni ka realidad nga nasakitan gyud ang atong Ginoo. Nibati siya kasakit, nibati siya kaguol, nibati siya sa pagbangutan. Kay mao ni ang time nga namatay ang isa sa mga suod niya nga higala, si Lazaro. Ug dinhi gipakita ni Christ nga walay problema kung muhilak ka. Walay problema kung masakitan ka. Gani dili ka usa ka huyang nga tawo kung muhilak ka. Ingon bitaw nila nga huyang ang tawo nga muhilak. Pero sa psychology, huyang ang tawo nga nagapugom sa iyahang emotion. Lig-on ang tawo nga iyang ginapadayag ang iyahang pagbati. Ug nini nga time si Christ bihilak siya diha tubangan ni Mary ug ni Martha. Now, ang Diyos na purpose sa atong mga luha. Sa tuig 1999, si Dr. Paul Brand o si Philip Yancey, sila ang writer sa isa sa mga sikat kay nga libro nga na-title nga The Gift Nobody Wants. Si Dr. Brand, natawo siya sa India, anak siya sa usa ka missionary nga mga ginikanan. Ug sa time nga nahimo siyang professional, nahimo siyang usa ka doktor. Ug espesyalista siya sa mga tawo nga naay leprosy. Nag-serve siya for how many years sa mga pasyente niya nga naay sakit nga leprosy. Ang leprosy usa ni siya ka klase nga sakit nga dili na mo function imong mga pain cells, imong mga pain receptors. Ang tawo nga naay leprosy di na mo bati og sakit sa iyang panit. Muna nga hinay-hinayon siya kaon sa mga samad sa iyang lawas tungod kay di na sa mo feel og pain. Mo ni klase nga sakit nga walay sakit. Now si Dr. Brand, isa sa mga dako niya nga mga discoveries. Na-discover niya nga ang mga leper or mga tao nga naay leprosy na sila'y normal di ay nga function sa unod. Walay problema sa ilahang mga muscles, sa ilang mga unod mismo. Ang problema daw nila naa sa ilang mga veins,
na silang mga nerves. Tungod kay naay mga parts sa ilang mga nerves sa tumoy nga part na nga putol na ug nangamatay. Hinungdan nga ang iyang ang dugo dili nakatarong og function, di naka-supply og sakto gid nga supply nga to sa system sa iyang body. Munang hinungdan kay di ma-supply ang mga demand sa iyang system, mapiktuhan ang iyang mga pain receptors. Hinungdan nga di na siya ka-feel og pain. Bisag imong tusukon og dagom iyang panit, kusion nimo sa o bisan pag maibot na iyang isa ka tudlo sa tiil, dili na siya kabantay. Imagine na kung di ka mo feel og pain. And then isa sa mga na-discover niya, kay nahimong question, nganong kasagaran leper buta. And then iyang na-realize nga ang mga leper di ay dili na sila mamilok. Tungod kay dili na nila ma-feel nga niuga o nisakit ilang mata. Di ba kita mo mamilok man ta kay hapdos man atong mata kung maughan sa tubig. Pero ang mga leper, di nila ma-feel ang pain sa ilang mata. Munang di sila mamilok. Hinungdan nga mapiktuhan ilang mata o ginihinay sila mabuta. Ug isa sa problema sa mga naay leprosy, natingala sila nganong naay mga leper nga naay mga paksit ilahang tudlo. Mga samad ilang tudlo. O ba na pahakan gid ang mga tudlo silang tiil o sa ilang kamot. And then according sa iyang study, daghan dig higayon nga ang mga tao nga naay leprosy sa panahon silang pagkatulog, ginakaon sa ilaga ang mga tumoy nga parts silang tudlo. Pero dili sila makamata tungod kay wala sila ma-feel niini. Muna nga kaunon sa ilaga ilang mga tudlo, di sila kabantay niini. Ginaamong-amungan ilahang lawas na dili sila kabantay. Dinhi nga bahin, dinhi nimo ma-appreciate ang beauty sa nature sa pain sa imong lawas. Ma-imagine nimo kung kuhaan ka sa Ginoo sa mga pain receptors, kung di na ka masakitan, kung di na ka mo-feel og regrets. Sa psychology, ang tao nga psychopath, ang tao nga dili mo hinulsol sa iyang sala. Ang tao nga dili mo bati og kanabang guilt, dili magmahay sa iyang gibuhat. Kanang tao nga di masakitan sa iyang mga wrong decisions sa una. And ayaw ka proud kung inanak ka nga tao. Kay kung wala nimo na feel ang pain diha nga bahin, dili ka healthy spiritually. Dili ka healthy physically kung di ka mo feel og pain. Muna kung di nimo ma-feel ang pagbadlong, ang pagmaymay sa Ginoo nimo, na something wrong sa imong spirituality. Pero the moment nga ma-feel pa nimo ang pagbadlong sa Ginoo, na mga disiplina, na constant nga reminders, mga sakit o ngulngol sa tong pagbati, it simply means nga active ang Holy Spirit sa imong life. Nga spiritually healthy ka o ginamonitor, ginaatiman ka sa Ginoo para dili ka kaunon sa imuhang mga sala. Now, gusto sa Ginoo og limpyo nga kaanakan. Gusto niya ma-monitor atong Christian life. Gusto niya mahimutang faithful diya sa atubangan, obedient, committed. Di man siguro mahimong perfect atong life, pero gusto niya nga magkinabuhi ta nga sundo nato ang iyang pagka-perfect. Diin man ginapahinumduman ta kanunay sa Ginoo. Munang naatay konsensya. Ginapahinumduman ta niya sa tong konsensya. Ginapahinumduman ta niya pinagisapulong sa Ginoo nga mao ang Bible. Gipay na hinumduman kanya usay pinagi sa mga advices sa imong mga friends or mga higala. Usay pa hinumduman ta sa Ginoo pinaagi sa mensahe dinhi sa pulpit. Pero usahay katong tanan nga pagpahinumdum sa Ginoo nato daw murag walay epekto sa tong kinabuhi. To the point nga dili nato sa paminawon tungod kay dili ta satisfied, dili enough ang pag-remind sa Dios. Ug tungod ni ana mapugos siya sa paghatag og mga sirkumstansya nga kinahanglan gyud ka pasakitan. Tungod kay ang mga kasakit nato higala igsuon,
pagtawag ni sa atong atensyon. Pagpa-remind sa Ginoo nga naa nakalayo kayo, distansya na kay kanako. Usahay kaunon ta sa atong success. May mga tao nga so before pa nimong successful, grabe ka faithful sa Ginoo. Pero during sa pinnacle sa ilang success, nalimtan na ang Ginoo o giangko na ang credit sa ilahang kadaugan. Ni usahay dili ta aware nga naa ta sa dili mao nga influence sa mga tao. Ni usahay di ta mao nga atong mga decision dili di makaayo para sa unahan. Munang as early as possible pahinumduman dayon ka sa Ginoo before ka lamyon sa dili nimo mao nga mga desisyon sa kinabuhi. Amen. Kung na-feel nimo karon ang pain, na kasakit karon sa imong kinabuhi, it could be an emotion, it could be a broken heart, broken relationship, family-related problem. Higaligson, walay rason nga ma-discourage ka. Gilimpyuhan lang ka sa Ginoo. Amen. Number 2, sometimes pain is necessary for your transformation. Importante ang atong mga kasakit para diha ta ma-transform ug bag-uhon sa Ginoo. Tanan ta gustong improvement. Gusto nato atong nasod Pilipinas mulambo. Gusto nato ang atong pamilya mulambo. Gusto nato nga atong marriage, atong relationships mulambo. Love life mo improve. Gusto ta og change. Pero naay mga instances gani ang dagko nga mga kabag-uhan sa kinabuhi sa tao mahitabo lang pinaagi sa dagko nga mga kasakit. Ingon ang Hebrews 12:6. For whom the Lord loves, He chastens, and scourges every son whom He receives. No, dini nga part, naghisgot na pud ang Ginoo dinhi may tungod sa disiplina. Ang sakit sa pagkadisiplina. Kung ikaw usa ka amahan o inahan nga nahigugma sa imong bata, imo silang disiplinahon. Og dili mahitabo ang disiplina kung walay pain. Dapat ma-feel sa bata ang sakit aron ma-feel niya nga nay something wrong sa iyang kinabuhi. Ingon ang Ginoo, isa sa pamaagi sa pagpadayag niya sa iyang gugma sa iyang mga kanakan, pinaagi sa pagdisiplina. Abi mo ingon ti ka, dili ka pinangga sa usa ka ginikanan kung wala ka sukad gidisiplina. Ang Dios sa mausab niya na, nga likod sa mga kasakit, kinahanglan ta niya badlungon, pasakitan, witkan ta niya usahay sa iyang latos, para mapahinumduman ta, nga dili na mao. O gani, ang transformation, dili mo improve atong Christian life, kung dili ta niya disiplinahon. Now, ang pag-improve sa usa ka tawo, bisan asa nga aspect, mo demand gid ni og sacrifice. Dili ka pwede mahimong usa ka successful professional one day kung wala kay mga gi-sacrifice. Dili ka mahimong usa ka professional good nga athlete kung wala ka nag-sacrifice sa imong mga trainings. Ug ang keyword sa sacrifice is pain. Sakit mag-sacrifice. Mo bitaw gitawag sa sacrifice kay naa kay gisakripisyo. Ang usa ka clay nga gihimo siyang usa ka kaang ng butanganan sa tanom. Once ibutang nimo na ilawom sa init sa adlaw, magpabilin ng gihapon ng kaang ug usa ka clay. Pero kung isulod nimo na sa usa ka init kaayo nga hudno, init kaayo nga dapit, sunugon nimo na, inigawas niya na usa na ka mahalon kaayo nga porcelain. Now, let's talk about your life. Naa kay pangandoy. Naa kay pangandoy sa imong mga bata. Naa kay pangandoy sa imong kaugalingon. Someday mahimo kang professional. Naa kay pangandoy sa imong education, mga young people nato. Naa kay pangandoy one day mahawas mis kalisod. Naa kay pangandoy one day, Lord, mahatag unta nako ang pinaka the best sa ako ang pamilya. Sa imong career, o
Usa ubang aspeto sa imong kinabuhi. Ug si Christ miingon niini sa Matthew 6:33. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Balikan na to. Nangandoy kag success. Nangandoy kag improvement sa imong pamilya. Ingon ng Ginoo, kung unahon nimo siya sa imong kinabuhi, idugang niya ni tanan. Otherwise, kung dili nimo siya unahon sa imong kinabuhi, dili kaniya dugangan. Naunsay pasabot anang pag-una sa Ginoo. Ang formula sa success, ang formula sa tinuod nga success, namang goy fake nga success. Ang formula sa tinuod nga success ang pag-priority gyud sa Ginoo. It simply means nga sa tanang aspeto sa imuhang decision makings kanunay nimo gi-consider gyud ang Ginoo. Sa imong work, kung naa kay trabaho, i-consider nimo makababag ba ni sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Sa aspeto sa imong relationships, before ka mangandoy og nindot nga relasyon, i-secure sa imong nindot nga relasyon sa Dios. Kung gusto ka mahimong wealthy, i-bless ka sa Ginoo materially, be sure nga siyang unang gigahinan nimo sa imuhang mga bahandi. Ingon ang Ginoo asa imong kasing-kasing, tua didto ang imuhang bahandi. Tanang aspeto sa imong kinabuhi, imo bang giuna ang Ginoo? Ug mao ni iyang saad, ako nay bahala sa tanan nimong pangandoy. Unaha lang ko. So kung imong goal mao ang imong success dinhi sa kalibutan, dili ka mahimong successful. Ang sakto nga goal ang pag-una sa Ginoo, and siya bahala sa imuhang goal dinhi sa yuta. Abi nimo ang kamatuoran mo ni taas kitag standard sa tong kinabuhi. Taas kitag demand. Gusto na to nindot nga education, nindot nga family, perfect relationship, nindot nga income, nindot nga kahimtang sa kinabuhi, malipayon, malinawon, makalaag-laag mi, gusto no mahimo tanan. Taas kitag pangandoy diha sa Dios, pero gamay kitag gihatag para niya. Muna siya realidad. Gamay kita gihatag nga time. Gamay kita gihatag nga effort sa pagbasa sa mga pulong. Gamay kita gihatag nga obedience. Gamay kita gihatag nga commitment, pero sangko sa langit ang atong mga pangandoy. And do you think ang Dios mo tolerate sa ato nga klase nga kasing-kasing? Do you think mo hatag sa inaana nga klase nga kasing-kasing? And once ang Ginoo moingon og no, moingon dita, Lord, asa man yung mga saad? Nganong dili ka faithful sa kung kinabuhi. Again, usahay pukawon ta sa Ginoo sa mga kasakit. Sakit mabalibaran. Pagpahinumdum na nga naa kay daghang butang pa nga i-improve sa imong kinabuhi. Balikon ako kong illustration sa mga agila. Ang usa ka inahan nga agila, kung gusto na niya tudluan iyang mga piso sa paglupad, kuhaon niya ang mga soft nga part sa salag. Hantod ang mahabilin sa salag katunang mga hait nga kagingking o tunok sa mga kagingking. Unya, the more magligid-ligid ang mga piso dito, the more nila ma-feel ang tunok nga mutusok sa ilang lawas, the more sila mahimong uncomfortable. Ma-feel na nila ang pain. O kung ma-feel nila ang pain o uncomfortable na sila, diha na sila maningkamot mulupad. Wala ko masayod unsay imong problema karon. Wala ko masayod asa ka nga bahin uncomfortable sa imong kinabuhi. Wala ko masayod, pero nasayod ko nga na something wrong. Nagi aspeto sa imong kasing-kasing kinabuhi nga dili ka satisfied. Ngay something wrong, nay pain, uncomfortable ka sa imong feeling. Ug kay balo ka ang tuyo sa Ginoo, gusto niya mo improve imong life. Gusto kanya kuhaon gikan diha sa imong comfort zone. Posible gusto niya improve imong prayer life, imong devotional, imong commitment, ang imuhang pakigsaad diha sa Ginoo, ang imong relationship diha sa ubang tao, ug ang imong mga commitment diha sa kaayuhan
sa plano sa Ginoo sa iyahang ministry. Nasayod ko nga tanang klase nga kasakit sa imong kinabuhi karon, naagi spiritual nga connection. Naagi siya spiritual nga meaning. Abi nimo, kung aware ka sa imong pagkakristohanon, buhaton sa Dios tanan, mabag-o lang ka. Buhaton ginya tanan nga mabag-o ka. Kay kung usa ka gamhanan nga Dios ang imong gina-serve, then dapat makita ni sa imong kinabuhi. How come mo claim ta nga usa ta ka follower sa gamhanan nga Dios nga kita mismo naka-question nga nung wa sa kabag-o sa atong kaugalingon? So kung nisagit ta nga follower ta sa atong Dios, o kung gamhanan siya, ikaw una ang maka-testify o maka-experience sa iyang gahom. Munang buhaton niya tanang pagpaningkamot nga bag-uhon ang imong kinabuhi. From time to time, o the more ka mo balibad, the more ka mo sukol, the more ka ma-feel ang pain. Masakitan gyud ka. Munang pinaka-the best nga way, pinaka-the best nga solution usahay ang pag-give up, ang pag-surrender, ang paghunong nimo sa pagsukol sa kabubuton sa Ginoo. Number 3, sometimes pain is necessary for your restoration. Ang restoration mo ni siya ang pagka-restore, pagkabalik, pagka-connect, pag-usab. Ang Psalms 34 verse 18 nag-ingon, "The Lord is near to those who have a broken heart and save such as have contrite spirit." Higala igsuon, wala ka nag-inusara sa imong mga kasakit. Naa ang Dios sa imong kahimtang. Wala kanya sukad biyae sa tanan nimong pagbangutan sa imong kaugalingon. Gani nagsaad siya nga dili kanya biyaan, dili kanya kalimtan. Ug nasayod pud ko nga matag-usa nato nangandoy ta og restoration. Gusto nato mabag-o, ma-restore ang atong family. Siguro naay aspeto sa atong pamilya nga naay kinahanglan i-restore. Maayo nga panagtinagdanay, maayo nga relasyon. Unasayad ko nga naay aspeto sa atong kinabuhi nga kinahanglan i-restore ang aspeto sa salig sa ubang tao nato. Munay isa sa lisod kaayo gyud ibalik once maguba ang salig sa tao. Pero dili na siya imposible sa atong Ginoo. Usahay kinahanglan nato i-restore ang atong reputation, ang pagtan-aw sa tao nato. Usahay kinahanglan nato i-restore atong integrity. Sultihan ti ka, dali kay gubaon ang integrity. Dali kay gubaon ang reputation. Dali kay gubaon ang pagsalig. Sa pila ka gatos nga kaayuhan nga gihimo nimo, usa lang nimo kasipyat, mawala to tanan. Inana usahay ang damage. Munang musugot kag sa dili na kinahanglan tag restoration, labaw sa tanan sa atong commitment diha sa Ginoo. Now, ang pinakasakit nga proseso sa restoration sa imong kinabuhi, abi nimo, ang restoration sa imong relationship diha sa Dios. Mao ni pinakasakit nga proseso sa restoration. Kay nagdemand ni usa ka kinabuhi sa Dios. Dili nimo kaya i-restore imong kaugalingon. Muna kinahanglan ni Christ munaog sa yuta ug mamatay sa cross. Ang kunon ang tanang kasakit sa tao para mahibalik lang ang imong naguba nga relasyon diha sa Dios. Ug ang ikaduhang pinakasakit nga restoration, ang restoration sa imong fellowship sa Ginoo. Lahi ang relationship, lahi ang fellowship nato sa Ginoo. Ang relationship mao ni imong pagkaanak ug ang pagtawag nimo niya og amahan. Usa ka kaanak sa Dios, that is your relationship with Him. Ug dili na maguba. Sa panahon nga makasala ka, isip usa ka anak ang naguba nimo ang imuhang fellowship diha niya.
ug mao nay ngulngul kay sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo nay maayo nga plano para nimo. Pero dili niya masugdan ang plano niya sa imong kinabuhi kung una sa tanan dili ka ma-restore diha pagbalik niya. O kung anak na karon sa Ginoo, naa na siya nasugdan sa imong kinabuhi, dili niya na matiwas hangtod nga dili nimo ma-maintain or ma-restore ang imong fellowship diha niya. Ang fellowship nimo mao ni imong panagmayo nga panagtinagdanay sa imong Dios. Ug maguba na anytime kung makasala ta. Muna ang pinakasolusyon sa pag-restore sa ato ang fellowship, ang repentance. Yung ang Bible, kung i-confess nimo imong sala diha sa Dios, matinumanon siya sa paghinlo o pagpasaylo nimo sa tanan nimong mga sala. Nay usa ka sugilanon, pero usa ni katinuod nga panghitabo, usa ka negosyante. So wala gi-expect nga panghitabo, dako kay nga problema sa iyang kinabuhi. Kalit lang nawala ang iyang negosyo, naguba ang iyang pamilya, nakabsan sa kinabuhi iyang mga anak, ug nibiya ang iyang asawa. Nabilin lang nining maong tao ang iyang kagulingon nga puno kaayo sa mga kasakit. One time, nigawas siya sa iyang balay, 200 meters gikan sa iyang nahimutangan, na usa ka dako kay nga church building nga gitukod. Ug nakakuha sa iyang attention kaning usa ka construction worker nga nagasigi og grind dito sa mga bato. Ubos dito dapit sa pultahan sa maong simbahan. And idol siya, "Sir, unsaon man na nimong bato? Ganina raman ka sige hiwa-hiwa ana, sige grind ana, sige usab-usab sa purma sa bato." Ug ang answer sa maong construction worker, mao ang pinakadako nga mensahe sukad sa iyahang kinabuhi. Ningon ang construction worker, "Isa kita ka nang nasa taas na part, sir? Naay mga decoration diha sa mga bato. Ug naay part diha nga bakante. Ug kining bato nga akong gipanghiwa, kining bato nga akong gipang-grind, gipang-usab nako ang purma, kining gilihaan nako maayo nga bato para ni diha. Ug ako ning gipurma og maayo dinhi sa ubos aron nga muhaom ni siya diha sa taas." Ug diha niya na-realize, minihinay og tulong iyang mga luha, kay iyang nasabtan nga ang pagpurma, ang pag-deform sa Dios siyang kinabuhi sa yuta, ang mga pag-usab-usab sa Ginoo sa iyang kahimtang sa yuta, ang mga kasakit ngayong nagian, usa di ay kapag pangandam para muhaom siya sa kabubuton sa Dios nga naa dito sa taas. Higala igsuon, usahay kinahanglan ka i-grind ug maayo sa Ginoo. Kinahanglan jud ka niya hiwaon ug maayo sa kasakit. Kinahanglan kanya lihaan ug maayo para ka malimpyo. Usay kinahanglan niya usbon ang imong porma, usbon ang imong status, ipa-feel ang pinakasakit nga pain usahay para muhaom ka sa iyahang kabubuton. Aron muhaom ka sa iyang plano sa imong kinabuhi. Hinumdumi ang pinakadako nga turning point sa imong kinabuhi sa panahon nga naa ka sa pinakasakit nimo nga kahimtang. Dili ka mo desisyon sa pagbag-o hangtod nga dili ka pasakitan ug maayo sa Ginoo. Ug ang pinakadako nimo nga pag-ampo sa Dios, may tabo sa panahon nga makahiagom ka sa pinakadako nimo nga kapakyasan, sa panahon nga pasakitan kag maayo sa Ginoo. Ug ang pinakadako nimo nga pag-surrender sa panahon nga naka sa pinakadako nimo nga pagsulay. Muna nga ayaw i-question ang Ginoo sukad kung gipasakitan ka karon niya og maayo, kung iyang guba og maayo karon imong kinabuhi,
dili na para lang gubaon gud ka, dili na para lang sa usa ka way sakto nga intensyon. Kay usahay kinahanglan ka gubaon, kinahanglan ka pasakitan, ug moabot gyud ka usahay na nga kahimtang para madawat nimo ang pinakadagko nga mga panalangin. Again, ang mga dagko nga panalangin naa diha ginaumol sa mga dagko nga mga kasakitan sa kinabuhi. Munang ingon si Christ, "Blessed are those who mourn, for they shall be comforted." Magampo ta. Ginoo, nagapasalamat mi sa gihapon nga likod sa among mga kasakit ug pag-antos ug mga problema karon, Ginoo, nga among gihambin sa among kinabuhi, duna kay panalangin niini. Butang, Ginoo, nga wala namo nakita. Butang, Lord, nga wala sukad na sulod sa among hunahuna, nga mga dagko di ay nga mga butang ug pagpanalangin nimo kanamo naa diha bunga sa mga kasakit nga imong gitugot sa among kinabuhi. Busa, Ginoo, kanunay ka magasusi sa among kasing-kasing. Palambua pa among pagtuo, dugangi pa ang among gugma, dugangi among kaalam nga hinay-hinay na mo, Lord, masabtan nganong nahitabo ning tanan sa among kinabuhi. Bisan pa man, Lord, ayaw itugot, Ginoo, nga naay mo give up, naay mo surrender, Ginoo, sa iyang mga pakigsaad diha nimo. Kupti, Lord, ang mga commitment nga dili na mo ini, Ginoo, mabuhian. Gunta, Ginoo, mas madasig pa mi, mas ma-realize pa unta na mo, Lord, nga wala ra ning tanan, Ginoo, nga kasakit na mo sa nagian sa imong anak na si Jesus dito sa krus. Busa, Ginoo, tagay mi kanunay sa hinungdan sa pagpadayon, tagay mi kadasig taliwala sa mga kasakit karon nga among naagian. Nasayod mi, Ginoo, di ay nga para ni sa among kaayuhan. Pasaylua mi sa among mga sala. Ikaw, Ginoo, magauban sa nabilin namo nga part sa among service. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.